One TV Patrol. One TV Patrol. Usamis may host sa 2026 Presidential Filipino Innovation Competition Mindanao level. Ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev 10 mapahigayon sa 2026 Presidential Filipino Innovation Awards Mindanao Sub-National Competition niadtong Hulyo 29 sa Aya Hotel and Residences sa Dakbayan sa Usamis. Sa maong competition, magkatigom ang 7 ka labing maayong innovation entries gikan sa Northern Mindanao, Davao Region, Socsargen o Caraga nga nagpakita sa mga bag-ong solusyon alang sa agrikultura, food security, disaster resilience, healthcare, manufacturing o digital transformation. Ang upat ka labing maayong nga entries maoy mopadayon sa national competition sa Septembre aron representahan ang Mindanao og makig-kompetisyon batok sa mga mananaog gikan sa Luzon, Visayas ug National Capital Region. Ang mga entries paghusayon base sa ilang kabaguhan, kalig-on o potensyal sa merkado ingon man sa epektibo niini sa nasudnong kalambuan. Ang 5 ka national winners pagapasidunggan sa Presidential Filipino Innovation Awards og makadawat og support package nga mokabat og hangtod 3.5 milyones pesos lakip ang cash grants, monitoring, investment opportunities og international exposure. Ang pagpili sa Usamis City isip venue sa maong regional competition nagpakita sa nagkadako nga kapasidad sa Dakbayan sa pag-host sa dagkong kalihukan o sa pagpalambo sa Northern Mindanao isip sentro sa innovation, kolaborasyon o kalambuang pang-ekonomiya. One TV Patrol.